Sa pulsa CCTV, ang pagpangawat sa usa ka tindahan sa Zamboanga City, Barangay LGU, nagtanyag og reward money alang sa kung kinsay makatudlo sa sospek. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV, hinay-hinay nga nakasulod kining usa ka lalaki sa usa ka tindahan niining usa ka building sa Barangay Manikaan, Zamboanga City pasado alas 5 sa kadlawon adlawng Domingo. Midiretso kini sa cashier og gilungkab ang kaha. Apan sa diyang naglisod kini, nangita pa kini og butang nga makatabang og abli. Hangtod nga naablihan og gipanguha ang kwarta niini. Taod-taod, misibat kini sakay sa iyang motorsiklo. Matod sa kapitan sa mong barangay, ana sa 7,000 pesos nga kita sa mong tindahan ang natangag sa kawatan. Dugang sab niini nga nakatulog ang staff ni adtong tungura human nanirado banda alas 2 sa kadlawon. Busa wala kini nakabantay. Sa karon naghanyag og reward money ang kapitan sa mong barangay aron makatabang sa kapulisan sa pagdakop sa mong sospek. Kini kami reward kadali kami 10,000 si Ken pwede insinya on de se takeda on de lugar gayon kay para pwede kita gali impormasyon kung di aton otoridad. Ginakuan pa og pahayag ang tag-iya sa mong tindahan. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.